nga gipakita ni San Jose, kita gihatagan o giya sa Ginoo pinagi sa iyang mga pulong sa pagpamalandong gayod diha sa atong pagsabot sa kinabuhi o pagsabot o kinabuhi nga uban kang Hesus. Usahay naay mga gisulti si Jesus nga mura o makanosbleed gayod sama sa atong ebanghelyo karon. Sa dili madugay, dili na ninyo ako makita, pero sa mubong panahon makita na usab ako ninyo. Murabag Christmas lights, siga, palong. No? Unsa man diri dapita ang atong pagsabot. Una, mga kaigsunan, ibutang nato sa konteksto nga kining pagbasa karon nga gihatag kanato dinhi sa atong kasaulugan, preparasyon kini sa kasaulugan nga umaabot nga karong Domingo dinhi sa atong simbahan nga mao ang pagkayab ni Kristo sa langit. The Ascension of the Lord. Mao na ang selebrasyon karong Domingo. Mao na nga ang atong pagbasa nagpadayag sa elemento o sa kamaturan sa kinabuhi ni Kristo nga siya mismo dili makita na. Apan, nga numang maingon siya nga sa mubong panahon, makita ako ninyo usab. Pangatong lantawon, kini gisulti ni Kristo, panahon sa katapusang panihapon, una siya nag-antos ug namatay. Iyang gidescribe alang kanila ang kamatayon ug ang pagkabanhaw. Kung mao gayud ang kamatuoran nga nahitabo, 3 days he was dead, ug wa gyud nila makita si Jesus. Apan human sa tulo ka adlaw nabanhaw siya, ug diha sa iyang kabanhawan nagpakita na usab siya ngadto kanila. Ang maong sulti ni Jesus nahimong katumanan diha sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw. Busa uban ni mga igsoon, diha nato ibutang ang konteksto sa pagsabot niya ng maong sulti o mga pulong ni Kristo. Nga usahay, para kanato, sama sa mga apostoles, makaingon kita nga, wa man po may kasabot anang makita, di makita. O makita na po. No, saon man ni siya. Labi na sa atong kinabuhi karon nga diin, murag makaingon kita, dugay-dugay namang yung wa nagpakita si Jesus, oy. Kay wa lang kini naghisgot diha sa iyang resurrection, naghisgot kini usab sa iyang pagkayab ngadto sa langit, ug sa katapusan mao ang pagbalik niya sa ikaduha nga yugto nga mao kanunay nga imo ug akong gihulat sa atong kinabuhi. Kana banggingon natog, no? Nga diha sa ikaduhang pagbalik ni Jesus nga mao ang kahingpitan sa iyang gingharian dinhi sa atong taliwala. Uban ni ana mga igsuon, maingon nato nga diin diay kining maong pagpadayag sa kinabuhi ni Jesus karon pinagi sa pagbasa. Usa gayud ka kamatuoran nga kung ilho nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, diyan nato makita nga ang Ginoo gyud ay ang author sa kinabuhi, no? Amot kasabot ba mo og author? Asa man ang author? No, siya to ang nagasuwat sa libro, no? Unya kasagarang libro nga atong basahon, labi na og mga libro mahitungod ng fiction books. Ang author mao'y nakahibalo sa ending, mao gyud nakahibalo sa twists, ug mao'y nakahibalo sa sinugdanan. Kay ang author mao kadto ang naga-express kung unsa ang dagan sa istorya sa maong libro o sa maong salida. Mao nang gitawag natong script writer, no? Ana nga usahay kumutan-aw tag sine, murag kung ako'y scriptwriter ato dili unta mamatay ang aktor. Kung namatay ang aktor sa katapusan, no? Suwa ta ka gusto.
Nganuman kay naatay kaugalingong authorship sa atong kinabuhi. Mao nga lisod sabton ang ups and downs, twists and turns sa kinabuhi, kanindot o kapait sa kinabuhi, tungod kay usahay mga igsuon diha sa atong kinabuhi ang pagpadayag ni Jesus dinhi sa itong ebanghelyo nga ang Dios maoy nagbuot sa plano. Lisod sabton nga karon kita ko ninyo, nya di na pud ko makita, nya makita na pud ko. Lisod sabton apan tataw kaniya nga mao ni ang iyang plano sa kinabuhi. Mao na nga diha sa atong kaugalingon mga igsuon na ay mga hitabo nga usay lisod sabton nga daw wala ang Ginoo. Daw absent ang Ginoo. Daw lisod ispilingon ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi ug sa usay naabot nato sa atong kaugalingon, sa atong kasinatian. Daghang gani magaingon nga mura mag wa na Dios oy. Sa nahitabo sa kalibutan nga daghay patay, sa nahitabo sa mga lugar siguro nga naa ang gira, lisod ispilingon ang authorship sa Ginoo sa maong kinabuhi. Murag di siya makita. Pero naay mga higayon nga hastang klaruha ang presensya sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ilabi na o makadawat kitag mga maayohon, mga grasya, nga unexpected graces in our lives that really makes us happy and that really points to what we want in our lives. Dali makita ang Ginoo. Pero pagdulom sa kinabuhi sama sa alkitran, di nato makita siya. Apan mao ni mga igsoon ang kanindot. Kung mingon mo murag Christmas lights, sa imong sigig tutok sa Christmas lights, no? Usahay malipay ka nga mapawong oy. No? Nganuman, expected man ka kung mapawong ning Christmas lights, musiga man eh. Di ba? Muna nga di ta gusto og brown out. Kay nganuman, hay, kadugay musiga. Pero kanang Christmas lights, assured ta. Siga, palong. Siga, palong. O ang kanindot usahay sa mata, nga pagtanaw nimo nga siga siya, kita nimo, pagkawa na, maka-adjust po ang imong mata sa kangit-ngit. Aron pagsiga na po, naa ang atong kalipay. Inganaon tapod ang atong kinabuhi kung atong dawaton that the author of our life is God, not us. Dili kita ang author, dili kita ang script writer sa atong kinabuhi, kundi ang Ginoo. Ug diha sa kinabuhi ni San Jose, nakaingon ko mga igsoon, nasabtan jud ni San Jose. Kay be, na may daghang amahan dinhi. Unsa may plano nimo kung ikaw pasuwaton sa imong kinabuhi? No? So, ang imo sigurong plano mauni, no? Ang imong anak, ug imong pamilya malipayon, ug diha sa kalipay, buo mo, nagkahiusa, nagtinabangay, unya, taliwala sa mga kalisdanan, naa, nagsuportahay ang usag-usa, mo ni siya, kanindot, no? Apil ba sa imong plano nga mawa ang imong anak? Apil ba? Aming awa na irisa. No? Apil ba sa imong plano nga gamay pa imong mga anak, natigok ka na? Way labot na, no? Oh. Pero si San Jose, una iyang sinati. Iyang gihatag ang tanan para kang Jesus o kang Maria, apan sa tunga-tunga niabot ang kamatayon sa iyang kaugalingon. Wa siya naka-ending sa kinabuhi ni Jesus. No? Mabitaw usahay, mahimuot ko kanang graduation. Kanang namatay in taon lang ginikanan, wa pa'y graduation. Namatay iyang mama o papa, wa pa siya na ordinahan. Pag-speech sa ordinasyon, hila ko'y,
Diri pa si Papa. Diri pa si Mama. Malipay gano'n tayo sila. Kaya mo na kanunay plano. Pero si San Jose, wala. Kutob ka lang sa private life ni Jesus. Sakit. Ngawa siya kita sa ending. Apan mo ay plano sa Diyos. Ni-protesta ba si San Jose? No? Naglingo-lingo ba si San Jose? Killjoy man ka, oy? No? Hatag na kong tanan, karon wa man day ko nimo paindi nga sa akong kinabuhi nga makakita ko sa banag-banag sa akong anak. Kana mga kaigsunan, nga di ay si San Jose, nakasabot kaayo sa pag-ingon that the Lord is author of our lives. Nga kung kini panahona nga mo take off tungod sa plano sa Ginoo, take off siya. Kay ngano, mingon si Jesus, sa pagkapalong nga di ninyo makita ako, malipay ang kalibutan, apan ka ng inyong kasubo, muending nga mas malipayon pagyod. Mas mudako pa ang inyong kalipay. Kay kibalo kita mga igsuon, nga diha sa kinabuhi, si Jesus kanunay nag-uban kanato, ug ang iyang pagkauban kanato mahingpit diha sa atong pagkakita kaniya diha sa dagan sa ending sa atong kinabuhi. Busa kini ang atong lantawon nga di ay isip mga debuto ni San Jose, ang challenge kanato, let go and let God. Let God be the author of your lives. Let God be the script writer of your lives. Because kung siya na'y musuwat mga igsuon sa kinabuhi nimo, klaro kayo ang iyang gipasalig diri, ang ending by, no? Ang ending by mas lalong ang inyong kalipay. Mabitaw na, no? Nahimuot ko, nakarealize ko. Kitang mga Pilipino, kaya mo tanaw tag pelikula, mao na nga paborito kay nato si Fernando Po Jr. Nga naman, ana man yun na iyang script. Pakulatag yun na siya, no? Pakulatag yun na siya. Pero sa katapusan tanawa, tanan mo gawas ang iyang, no? Ang iyang pagbalos nga 1, 2, 3 nga suntok. Lipay na tana. Nga naman, nidaog siya sa katapusan. O mao'y giingon ni Jesus din daog ta sa katapusan. Mo na nga ayaw kaguol. Kung diha sa imong kinabuhi, ma-experience ninyo nga sama ako Christmas lights. Siga, palong, siga. Kaysa katapusan, mas tataw, mas malipayon ang siga nga inyong masinati kanako. O kana, ihatagan tag dakong ihemplo ni San Jose nga atong patron. Siga kayo siya. Nga hasta ang mga demonyo mahadlok niya. Siga kayo siya. Kay greatest intercessor siya. Siga kayo siya. Nga naman, protector sa simbahan. Usa kadako nga paglaom nga gihatag sa Ginoo kanato. Busa nining atong debosyon. Kini unta magdala kanato sa pag-ila o pagpadayon sa pagsunod ni Kristo. Bisan sa atong kinabuhi karon, daw palong ngit-ngit ayaw kawala og paglaom. Kay naa musiga ang banag-banag sa kinabuhi sa atong pagpadayon. Amen.